Si Kristo sa iyang pag-ayo sa masakiton, unya ni komentaryo ang kaning mga anti-Christ. Anti-Christ man ni sila kay di man sila mutuo ni Kristo. Gipakita niya nga kining pagpasaylo mas sayon himuon kaysa pag-ayo sa lawas. Hay may kamo, ako mong pangutanon, hay may sayon, ang pagpasaylo sa imong anak nga naadik o ang pag-ayo sa iyang pagkaadik? Hay may sayon? Ang pagpasaylo sa adik. Kung ang imong bana nangabit, hay may sayon, ang pagpasaylo sa iyang pagpangabit o ang pag-usab sa iyang hunahuna nga mubiya sa iyang kabit? Hay may sayon? Ang pagpasaylo niya. Hay may kanunay ninyong gihatag? Unsa may inyong kanunay gihatag, ang pagpasaylo o ang pag-usab sa tao? Oy, ang atong gipaningkamutan ang pag-usab sa tao. Nya moingon pa gyud, "Di ko kapasaylo nimo ug di ka mausab." Na, nayabag. Ang sayon hinuon adto na ibasis lisod. Ang sayon, ang na, ang lisod sugdi sa sayon. Di ba? Anong pareho ana, hay may lisod i-discuss, ang subject sa grade 6 o subject sa grade 1? Perting sayo na ikuan ang grade 1 mo na iuna itudlo. Ayaw tudloi ang tao nga wa pa ka eskwela sa mga subject sa grade 6. Ambot nakasabot ba mo ani? Mamasag mo kani kakuan. Ang atong apan kana gyung paghimo dayon sa unsay atong gusto. Yes, gusto ta nga maayo ang usa ka tawo. Pero si Kristo naa siya nakita nga sayon ayohon nga mismo ang tao mismo nagkinahanglan ana. Kay kining atong mga sakit sa lawas, bunga ni sa atong sakit sa kalag. Ug ang sakit sa kalag, ang gikinahanglan mao ang pagpasaylo ug ang pagpangayo og pasaylo. Mao na siya, gasugod man na sakit sa kalag kana ding paralyze. Unsa man na? Kasagaran sa ma-paralyze, unsa man? Unsa hinungdan nga ma-paralyze ang tao? High blood mao ginay common. Nganong na high blood man? Sige kaon og makapa-high blood. Wa mag-fasting, wa mag-abstinence. Nya, lain pag yung inungdan, overwork. Nya, wa na'y hapitog. Oh, ana, mao man ay kusog kay makapa-high blood, ang makapa-atake. Habang purti nimong trabaho, kuwang kas pahuway, nya kaon pag yung kag makapa-high blood, patay ka diya. Pero naa ka aning gitawag og kaning disiplina, nahigugma ka sa imong lawas kay templo sa Ginoo, dili na nimo patakaan og gamit. Pareha bitaw ang sakyanan, kung nahigugma ka sa imong sakyanan, igagis libaong, unsa may buhaton? Imong iana, imong idamag, o mo brake, nya mo hinay og lusad, ana. Pero kanang mga buangon nga nagdaag sakyanan, wa mahigugma sakyanan kay driver ra, untol-untol dito ana. Patay na igabutunahan. Mga tangtang ang tango ana. Kay wa man mahigugma. Ala, damag lang. Eh, ana-ana pa dito, brakeless kayo, parok din dito sa unahan. Sa ta na ato. Muna usay ang atong lawas atong iwaldas hangtod masakit na lang noon. Pero gusto mga batanon karon, apil na sa mga tiguang, siging tanaw ng cellphone, siging tanaw ng TikTok, hangtod di na lang makatog. Ni ang trabaho sunod adlaw, masakripisyo. Kay kapoy mang lawas, di man kamata. Pareha ni akong tingog, nganong ni pagawa man eh. Ibaw mo ngano. Oh, kani kuwang stog, siging yaw-yaw. Aron lang gyud makakolekta. Mao na ako lang sang pamawi, ako na lang sang ihatag ang kolekta nga sa simbahan. Gamay nila akong isuod sa bulsa. Pamawi ba, Lord? Sa akong buangon man kita. Sige, na. Ana. Mao na ha, unaha gyud ang sayon, dili ang lisod. Ang sayon mao ang pagpasaylo. Ang lisod mao ang pag-ayo sa sakit. Unaha paghimo ang makaayo sa kalag kay sayon kay nas tanan. Sayon gyud kaayo. Mangumpisa lang ka, wana ayo na ka. Ona. Pero kung di na to buhaton ang sayon, ang kanang paras kalag, lisod kaayo sulbaron ang depekto sa lawas. Lisod, kinalisuran. Pero si Kristo iyang gipakita. Yan siya, lisod man gining pag-ayo, pero tagaan ta mo'g pruweba nga ako makaayo ko ana, makapasaylo kog sala kay sayon ra man na. Ah, iya dayong giingnan ng masakiton, "Bangon, lakaw." Ah, nilakaw dayong masakiton, bangon dayon. Ah, hingangha sila. Pero ingos Kristo, "Oh, na tingala mo ana, mas sayon ang pagpasaylo." So kay sayon man ang pagpasaylo, kitang tanan mga tao pwede ra gitag magpasaylo ay. Unsa may sayon rong buhaton sa Russia o sa Ukraine? Ang paglimpyo o pag reconstruct anang nangabungkag nga mga building o ang pagbayad anang tanang kinabuhi nga nangamatay o ang pagpasaylo ay nilang duha. Wa gi gasto mag atubang si Putin og si Zelensky, magpasaylo ay kana sinugdanan sa pagpabangon, pagbalik sa atong nakita karon nga nangabungkag nila mga building, na dislocated nga mga katawhan, nangamatay nga mga kabataan ug mga tiguang nga way labot sa gubat. Masulbad sana kung mulingkod silang duha, magpaubos ug moila nga naa sila'y sayop ug unsa may sakit nila sa kalag, ang ilang garbo, ang kahakog, ang garbo, ang kasina, ang kahadlok ug kining pagka-possessive nato. Aw, garbo magyapon na kanang possessive, no? Ay nga kong tutukan. Ay, gilingian na lang na imong tupad. Ay mo pagsigtutok nako, gilingian na imong tupad. Ing na pirmi kang mopasaylo. Ing na pirmi kang mopasaylo. Ana, nga maingon din na imo, di madaw. Magbalik-balik man sa trap, magbalik-balik man sa mag-anad man sa buang-buang dako. Ay, ayaw lagi anang sa dilag mag-anad siya, pasaylo lang gyapon. Mao bitang ingos Kristo, pasaylo ag kapituan kapito kay mao na importante. Nya kini ra bang kusog ta mo pasaylo, relax ta to face adversities. Kana bang og atubangon na tag mga kaaway, atubangon na tag mga buangon nga tao, relax ta basta kamautan mo pasaylo. Pero di gani ka kamao mo pasaylo, usa lang ka tao mo atake nimo, tumba na ka. Oh, mas stress na ka. Usa lang ka comment nga dautan, wa na, di nakakatug. Nganong naay ni comment nimo ana? Ana, sa ato pa di kini ding pagpasaylo sad makapalig-on nato. Tanawa sa first reading, si Propeta Amos gipakauwawan. Hoy, propeta, giingnan pari pagigasulti. Si sa atong pari, atong kaning pari buangon gining pari o saan. Si Amasias pari, giingnan si Propeta Amos, "Hoy, propeta, dito sa laing lugar pag pangwarta dito anang imong panagna." Anhi man ka dinhi oy nga lugar man is Ginoo. Ah, relax kis Amos nga niingon, "Ako wa ko mangwarta, nagsangyaw ko sa gisugo sa Ginoo nga ipasulti ninyo. Nagbantay ra man kong mga hayop dito god, lingaw ra man ko ato, atiman ko sa akong uma, akong giatiman to mga kahoy ditong igira. Wa man ko maghunahuna nga mangwarta, kontento naman ko ato akong trabaho. Pero gikuha ko sa Ginoo dito kay ipasulti ni ninyo. Nya ikaw ang pariya ka, ning saway man kanako, sultihan ti ka, hasta ikaw patay saga, daghan ra ba kag asawa?" Katong pariya ba daghag asawa? Nindot ang tagi napari ko sa una da na sa tay asawa. Ah, di usa ra di ang asawa si piyat ko. Ang asawa ma, ano to? Ang imong asawa usa ra di, sorry ha. Suko ni sa Masiyas na ko ron siya. Usa ra. Aw, bisan na gud tag usa, tagaan lang ni bisag usa lang, okay ra na. Ang imong asawa mahimong daotang babae diha sa syudad, mahimong prostitute. Ug mamatay siya didto sa laing lugar. Kana bang ang pasabot hinuon ni Amos, kay nisaway man kanako, mas mo grabe ang imong silot. Imbis unta to maminaw kanako kay gipadakos Ginoo, ni saway na noon ka. Nganong nakasulti man si ani nga way lipod-lipod? Tungod kay gitan-aw man ni Amos nga kining tawhana nagkinahanglan og kana bang pulong sa Ginoo. Mao bitaw nang usahay masuko man gid mo anang mga kilay, kanang mga colors buhok, kanang pangural, kanang paningil anang utang. Masuko mo muna, sige hanan ako balik-balik, no. Ana, na may uban nyo masuko na sa uban malipay. Na gani uban gyud wa na gyud magpa-colors buhok. Nya magpagarbo pa inig anhi din ba? Tanawa pa der, wa na ko pa color nako tanawa, di ba? Bati na kay kagnaong. Adi di, ingko na tanawa, di ba? Okay na kay kagnaong, relax na kay ka. Ana, mo kuan pa, tanawang kilay pa der. Nako, oh, wa man lagi na kilay. Tato naman gud pa der ako. Ah, unsa gud ay tato na day na. Ano, pero wa na kuno siya. Wa na siya badlis badlis. Unsa pa man siya badlisan nga tato naman sad. Ano bang daghan ang mo pagarbo eh. Naa ba man ito ni pagarbo nga na kuno siya daghang tanom silang balay niya, iya na kunong giguba yang koral, katong koral ba niya, kawayan naman sa diyang koral, iya kunong gitangtang, ah, hurot siya kuno kawagtang ng bungas tanom niya, magsige kuno siya ingon mao gini giwaling Pader Siano. Ah, proud kay siya palit pagsalat, di ba? Kanindo tana niya, unsa may nahitabo sa ilang mga naong, relax, malipayon. Unsa may mahitabo sa naong aning Amasías nga siging sawaing Amos, isog, siging kusmod, siging panaway, kay di man mo pasaylo, di man sad ka mangayog pasaylo. Mo na sayon kay buhaton karon ang pagpasaylo ay karon mo take oath ang atong bag-ong presidente. Siging sinawayay, siging rally sa mga taong dili ka maong muhimo sa pidakasayon ang pagsabot-sabot, ang pagdinawatay. Usbon gid nila ang tao nga muhaom sa ilang gusto. Hangtod na lang magpinatyanay. Di ba? Aw na ikuan. Mao na karon iampo nato ning ato mga leaders nga mga Filipinos o kining ato mga kaigsuonan nga ni-claim kuno nga nagmahal sila sa atong nasod, pero magsigig rally, magsigig sinawayay, sigig yung dinumtanay, mao ba gud nagmahal sa nasod? Ang nasod dili maning yuta. Ang nasod mao ang katawhan nga nagpuyo diha sa yuta. Naa lang kay usa nga dumtan diha, wan-a ka magmahal sa atong nasod. Imo nang gisugdag guba. Naalay imong sigihan diha og dumot, sigihan nimog saway nga kauban sa nasod nga Pilipinohon, bisag tua pa nas abroad or nia na dinhi, imo nang giguba atong nasod. Wa sila kita ana, ang ila usbon lang yun. Sige anang change, change. Sugdi ang sayon. Unsa may sayon? Magpasaylo ay ta, magsabot-sabot ta, magpaubos ta, magtinabangay ta. Sayon kay na haron mga usab ang mga bati. Ah, tanawan ng banag asawa nga mag-away. Gahapon diha ko sa airport, Marites niya, Marites. Gikan man ko dito sa Butuan, misa ko sa haya sa usa sa akong kaila. Suod niya diha na ko sa airport kay balik sa dayon ko dire. Naay foreigner og Pilipina nga ambot mo nagtiayon ba to sila, pero wa ko mulingi diara sa akong luyo. Ingon ding American, ang akong iyang in English ba, pero ako nasabtan, ang akong gusto nga mo communicate ka nako unsay nahitabo nimo, ay pagsighilom-hilom. Ingon sa Pilipina, ay ni communicate man gud ko dito ni ko katong nasa sa gimension nga to, wa siya mosulti nako, nabalaka ko nimo ug mao kini ni imong batasan. Oh, unsa pa may kapuslan na nagkuyog patas kinabuhi nya? Nihilom dayon katong babae. Paghuman, pagka hupay-hupay na, wa na gyud magtingog ba nang tingog, ingon dayong American, hinuon. Kasabot ko ni gining lapses of communication. Hindi siya ngako lang din-awon tani mausab. Ingon sa tong babae, "Ah, sorry kayo ha, kuan sa duwa nako ma-direct ang communication nimo." Awan ato ga I ako galuok-luok na diri sa akong luyo na. Nindot sa dining naatay kuyog, no? Nya ato bang kanang magkasinabot ba? Ay, sa nindot kayo eh. Anya, nagsige na sila ingon nga, "Unya karon asam ta padung?" Ingon din siya nga, "Ah, igabot ro nato didto sa Cebu, si kuan usay atong unahog adto." Naga kuan na sila ba, gasabot na sila. Nya una pa ta mo adto sa kuan siya. "Kini bitaw nga maong hotel, nindot baya ni siya?" Siya, "Oh, nindot sa na." Pero before ana adto, nagsabot na sila, magkauyo na. O di maka-experience na to sila mga nindot. Nagpaminaway niya pagsaka sa emosyon, hilo mo sa wa sa tay sinultihanay. Pagluag na, sugod og sulti. Awa na, nagpasaylo ay akadto. Resulta to, tinukanay nila to. Oh, munindot ang kinabuhi lagi, munindot ba? Kung magpasaylo ay, nya mangandoy tang munindot ang Pilipinas, nya magsige tag sinawayay, mangandoy tang munindot ang kalibutan, ang atong kalibutan nga gipuy-an, nya magsige tag gubat. Unsay kapuslanan? Sugdi sa pinakasayon. Let us forgive each other and all other sicknesses will be healed after we are cleansed from sins. Mo na bustong ipasabot ni Kristo. Mo na dinhi sa atong tubag sa Salmo, ang mga hukom sa Ginoo matuod og silang tanan matarong. Pasabot ang pamaagis Ginoo, labi nang ingon siyang forgive without limit, matarong gyud na, makapawagtang sa atong problema, makapawagtang pa gyud sa atong sakit. Tinuod gyud na. Ang nituo, manindog ta. Ang wa mo tuo, panguli mo. Mga igsoon, puno sa pagsalig, muduol kita sa Ginoo uban sa mapaubsanong kasing-kasing og